Good news sab kini alang sa mga person with disability sa Davao City kay lauman nga mahatagan og financial assistance ang tanang kwalipikadong PWD sa Davao City. Ginahulat na lang nga mapasa sa ikatulo ug katapusang pagbasa ang gisugyot nga ordinansa sa Davao City Council. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao, sumala ni Konsehal Enzo Villafuerte, chairperson sa Social Services, nga ugaling mapasa ang ordinansa sunod semana, lauman nga matag PWD, mahatagan og tag 1,500 pesos matag tuig. Kwalipikado lamang niini ang mga residente nga nagpuyo sa Davao City, sulod sa tulo ka tuig ug rehistrado sa Persons with Disability Affairs Office kun PIDAW. Giwala na sab ang requirement nga kinahanglan nga miyembro sa usa ka asosasyon. Pagpaklaro sab sa konsehal nga gipaubsan ang cash assistance gikan sa 3,000 to 5,000 pesos ngadto sa 1,500 pesos aron mahatagan ang tanang PWD. Kinulauman nga madugangan pa kini sa mga mosunod nga tuig sama sa senior citizens. Gani nahimong emosyonal si Attorney Redendo Martinez, ang head sa PIDAW sa Davao, sa maong kalambuan. Sumala niya, sa kasamtangan moabot na sa kapin 37,000 ang rehistradong PWD sa ahensya. Sa tuig 2027, laumang mapatuman ang ordinansa. Sanglit na humana ang budgeting sa 2026. Giauhag ang mga individual nga pasok sa sektor nga magparehistro na sa PIDAW aron makapahimulos sa maong programa.